Merry Christmas natong tanan. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Merry Christmas sa katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga naminaw ug diin kining atong Sibya nahiabot. Ako gayod nga timbaya kaninyo sa usa ka malipayong kasaulugan sa Pasko. Pero ako yung balik-balikon, magmalipayon lamang ang Pasko kung ang banay nagkahiusa, kung ang banay nagpuyo sa gugma, kung ang banay nagpuyo sa pagrespeto sa usag-usa. Mao na nga atong balikon ang mga birtudes para sa panimalay, atong balikon ang mga maayong gawi kay kini mao'y mudala kanato aron managhiusa ang matag membro sa banay. Pista karon nining adlawng Miyerkules, Disyembre 29, pista karon ni Saint Thomas a Becket. Kini si Saint Thomas a Becket, usa ni siya ka obispo sa Canterbury. Kining Canterbury, usa kini ka dako nga archdiocese o naa kini ang dina kini sa England o murabag kanabang ipasabot nato ba nga kita archdiocese man ta sa Osamis no, pero gamay ra man ta nga archdiocese. Ang Manila mao gyud kinadak-an nga archdiocese dinhi sa Pilipinas. Pero wa na magpasabot nga siya mo'y gamhanan sa tibuok Pilipinas, dili man. Kay kaming mga obispo sa ako nang gikaingon kanang ang amo nga gahom naaman sa among teritoryo. Kunya wala man po'y gahom ang arsobispo sa Manila nganhi sa dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Pero muna'y pagaingnon nga kini bitang first among equals. Pero migo na ko nang ibalik-balik ha. Inyo nang hinumduman sa Latin ana primus inter pares. Ipasabot nga first among equals. Ipasabot nga primero sa mga parihas. Kana bang parihas unta pero doon na lang nag-una. Lison sabton mao ni ang Manila pero wala pud sila gahom over other dioceses. Sa ato pa ang Canterbury usag yun kadako kaayo nga archdiocese. O si Thomas napili nga obispo dina sa Canterbury. Una sa tanan, siya natawo dito sa London sa tuig 1118. Unya mi eskwela siya sa canon law dito sa Bologna, Italy. Unya sa pagbalik niya sa edad nga 25 anyos, giordinahan siya pagka-diakono. Og tungod ni ana, tungod kay nahimo siyang diakono, pinangga siya og iya gyud pirmi nga gikaistorya ang hari. Unya si King Henry II, 10 years later, nahimo siya nga Royal Chancellor. Unya after 8 years of service, nahimo siyang pari, giordinahan pagkapari karong adlaw, pagkaugma gihimo pod usab giordinahan pod siya nga arsobispo sa Canterbury, usa ka important ecclesiastical office dinha sa England. Unya ningon siya ngadto sa King Henry II, dili ko mo dawat unta niini tungod kay dili ko gusto nga madaot ang atong pagkaamiguhay. Pero wala gyud mo biya ang gusto ni King Henry II nga siya mamahimong arsobispo sa Canterbury. Pero ningon siya dili gyud ta maayo ato unta nga ipadayon ang atong panag-amiguhay. Pero diha wala man siya mosugot o sa diha nga na arsobispo na si Thomas a Becket atong hinumduman nga siya nahimong matinud-anon nga midepensa sa simbahan ug tungod niya na sanglit gusto man si King Henry II nga mo interfere sa mga panghitabo sa simbahan, mao na nga makusganon usab nga midepensa si Arsobispo Thomas Becket ug diha nahimo nga nagkatigi ang ilang mga gahom o kining nasuko ang hari. Pero
ni si Thomas A. Becket mingon gyud, amigo kita pero ako yung nga hatagan og pagdaig ang Ginoo. Friendship must be ang atong panag-amiguhay maayo, pero mas pagyud ko makig-amigo sa Ginoo. Og diha nagkatigi gyud ang ilang gyud nga kining pagdala sa ilang gahom, kay gidipinsahan man gyud ni Thomas Becket ang katungod sa simbahan, o samtang siya dinha sa Cathedral sa Canterbury, dunay misulod nga upat ka mga tao sa hari, ug siya didto sa Cathedral sa Canterbury, didto siya gipatay, giduslak siya sa iyang sa punyal sa kutsilyo, o siya namatay. O 3 ka tuig ang milabay, nahimo siya nga santos, ug hangtod karon daghan ang muadto kaniya nga mangaliya sa iyang lubnganan, ug daghan ang nangaayo. Hinawton ta nga makaadto pud ta ani, wa pa mo ko kaadtoan ang iyang lubnganan. Hinawton ta nga makaadto kita niini ug makahimo kita pilgrimage. Karon Disyembre 29, kapistahan ni Saint Thomas Becket nga gipatay didto sa Cathedral sa Canterbury, tungod kay iya man yung gidipinsahan, iya man yun nga gipanalipdan ang simbahan batok sa gahom sa gobyerno nga buot nga muulipon usab sa simbahan. Karong adlaw Miyerkules, Disyembre 29, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanan nga panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug 2 ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniyang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug mingon kang Maria nga inahan sa bata, kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, atong makita dinhi sa ebanghelyo nga si Jose ug si Maria mituman sa seremonyas sa paghinlo ug ilang gidala ang batang Hesus ngadto sa templo. Nindot kay ning mga ginikanan no nga kanabitawng obedient to the law of the Lord. Obedience. Importante gyud kay ning obedience. Kung wala gali obedience, samok kayong kalibutan. Kung wala gali obedience, panagtigi gyud ang mahitabo dinha sa banay. Labi na kung dili mutahod sa usag-usa. Kinigong obedience, magdala mo gunig pagtahod. Kinigong obedience,
magdala mo gud ni og pagpamati, pagpaminaw. Ug tungod kay namati ug naminaw, siya mutahod. Ikaw, nga namati nako karon, mutahod ka sa imong mamag papa. Kapila nimo gipahilak ang imong mama ug papa. Kapila nimo gisakit ang imong mama ug papa tungod kay wala ka mamati sa ilang tambag. Hinaot nga dili na nimo pahilakon ang imong inahan. Hinumdumi kini ang luha sa usa ka inahan, baslan gyud unya o gatusan kaluha nga imong ipaagas ngadto usab sa imong mga anak. Dili maayo nga imong pahilakon ang imong mama. Muna nga obedience gyud. Mao kini ang gihisgutan sa atong ebanghelyo karon. Sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, si Jose o si Maria, sanglit, wala ba na sila mahibalo gyud ha? Wala pa gyud nila matugkad nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Wala pa na nila matugkad, oy, kay inanay biya ang pagpadayag sa kamatuoran kung kinsa si Jesus. Ug mao nga sila nagmatinud-anon, nagmasinugtanon sa balaod ni Moises. Sanglit ang anak, ihalad man ngadto sa templo, sanglit sila mga matinud-anon o mga masunurin ng mga ginikanan, ilang gidala ang ilang anak ngadto sa templo. Maupog unta kinino mga ginikanan, kanabang ang mga ginikanan pud ba mudala unta sa ilang mga anak ngadto sa simbahan. Nindot yun kay na, uy, kanabang ako nang gisgutan ni atong Lunes nga kanabitang spend time. If you truly love God, then you have to spend time with the Lord. Ug ang pag-adto sa simbahan, din kita nag-ampog na ngamuyo. Pagpakita ka na nga kita nahigugma sa atong Ginoo. Mapod ni, ang gipakita ni San Jose ug ni Santa Maria, sanglit nahigugma sila sa Ginoo, sanglit matinud-anon sila nga mga ginikanan o sila mituman sa balaod ni Moises, ilag yung gidala ang ilang anak ngadto sa templo. Nindot ang tanak kayo no, kung mao ka na ang mga ginikanan sa bagong tubo karon, nindot yun nga inyong dadon ang inyong mga anak ngadto sa simbahan. Maumang yun ni ang makahatag og pagtulunan ngadto sa atong mga anak nga dadon tunay yung panahon nga sila muadto sa simbahan. Unya, sa diha nga dito na sila sa templo, una sa tanan di ay, kining dito sila sa templo, ug ang templo, anaa sa Jerusalem. Nindot kay na, no, kanabang, atong hinumduman nga, ang pulong Jerusalem, nagpasabot di ay kini nga, siyudad sa kalinaw. Jerusalem means the city of peace. Nya hangtod karon no, ang Jerusalem kanabang kanabitong mga sukwahi nga kining kamatuoran gitawag og siyudad sa kalinaw, dakbayan sa kalinaw, pero wala na ang kalinaw tungod kay nag-away pabiangtod karon ang mga taga Jerusalem ug ang mga pundok sa lain nga mga katawhan. Sige na silang away, sige lang gubat din ang dapita po. Pero sa gihapon, doon namang yung gibantayan, mangyapon yun ang mga lugar nga kining areas of pilgrimages. Wala man diya, malinawon man po na diyang dapita. Kaupat naman ko kaadto sa Jerusalem, kaupat naman ko nag-adto sa Holy Land, pero naagyo yung mga sundalo nagbantay, manang dili yun ta mahadlok dito. Amot, magsabot baka na sila, asara sila mag-away. Kay sa lugar nga imong buhatan sa kining pilgrimage, wala may away dito. Adto ka sa kining bukid, kining mountain, ang bukid sa Olibo. Nindot kay dito. Dito ka sa gibunyagan ni Jesus. Nindot kay dito. Dito ka sa Dead Sea. Linaw kay dito. Pero nailugar nga, magsige og pinusilay na sila. Mao na, osbon ko, ang Jerusalem, ang kahulugan mao dakbayan sa kalinaw.
siyudad sa kalinaw, city of peace. Unya, sidang dito na sila, dito sa templo, sila mihimo og paghalad. Dinhi atong makita nga gihalad ang atong Ginoo ngadto sa templo og mipalit sila sa usa ka pares nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Kaluoy po no? Sa gihalad nila kay pobre man tawo si San Jose ug si Maria. Ang iyang ig-agaw nga si Elizabeth nga gipangasawa ni Zacarias, dato gito sila. Si San Juan magbubunyag, anak man og dato nga banay. Kay gani amo mang nasuroy pod si Zacarias o si Santa Isabel, duha ka buk ilang balay niya, dagko gyud ilang balay. Nagpasabot nga naapod sila'y katabang. Kay dako gud ang balay. Kunya dili lang usa ang ilang balay, do na pugid sila'y usa ka balay nga ilang gitawag og kining summer house. Og dito kami gi-preserve man gihapon ang summer house nila ni Isabel o ni Zacarias. Nindot kayo no? Nang kumakaadto mo, nindot yun kayo. Nagplano gyapon gyud ko nga mobalik. Unya na kay tour guide, kay pinagi kundo na kay tour guide, maistoryahan man ka sa mga kining stories behind. Munang nindot yun na kung doon na tayo mga istorya. Dini, unya, sa diha nga dito na sila, nahalad na sila, dito sila sa templo, gihalad ni Maria o Jose, ang ila nga mananap, kaya atong unagod, animal offering man. Di man pareha karon nga misa ang atong ihalad. Pero kaniadto animal offering. Yaluoy in taon kaayo ang gihalad nila kining usa ka pares nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Kuyabog ipasabot mga batan-on ning taon gamay gamitoy. Gamay gyud kaayo. Pero mum ni pagaingnon sa pisipito nga kining even how poor you are, you have something to share. And even how rich you are, you need something. Nobody is so poor that he could not share. And nobody is so rich that he does not need anything. Moman bitaw nga, matod pa ni Cardinal Rosales, bisan unsa kagamay sa ipaambit, basta kinasing-kasing magdala sa langit. Kay bisan gamay ang imong ipaambit, moman bitaw ka ng pundo ng Pinoy, gikan man kana sa mga 25 centavos nga ihalad alang sa mga programa sa mga dioceses. Muna nga ni adtong Disyembre 24, ako yung giklaro nga children helping children. Pinaagi sa mumho, pinaagi sa gagmayng kantidad. O kining gagmayng kantidad, ato kining ipaambit ngadto sa katawhan nga nagkalisod-lisod. Nalipay kay ko sa gihimo ni Father Jason Panagiton, Cura Paroko sa Look, Plaridel, Misamis Occidental, iyang gipundok ang mga kabataan. Unya, doon ay mga tinigom o ang mga tinigom ilang gihalad na itong Pitsa 24 sa diha nga akong mimisa sa Misa de Gallo. Unya, miabot og 35,000 kapin ang ilang nakuha sa mga bata ha, mga bata nga edad tingalig 10 anyos, 12 anyos. Unya ilang gihalad panahon sa ofertory. Unya ila kadtong gipalit o mga makaon o uban pa. Unya ilang giapod-apod sa tanan nga mga barangay nga sakop sa parokya ni sa Holy Cross Parish sa Look, Plaridel. Father Jason Panagiton, saludo ako sa iyo. Nindot ang imong gihimo tungod kay imong gitun-an ang mga kabataan nga muhatag og balor, muhatag og value, muhatag og panahon sa pulong pagpakigambit, sharing. Kay mao man kini ang tiunay nga kahulugan sa Pasko, tiunay nga kahulugan sa pagkatao sa atong Ginoo. Magpaambit ug ang parokya sa Holy Cross Parish Plaridel, Look, Plaridel, naghimo niini aron sila mga kabataan makapaambit sa mga last
least in our society didto sa parokya sa Holy Cross Parish, Loog Plaridel, din ang kura paroko mao si Father Jason Panagiton. Unya, sa diha nga gihalad nahalad na ang animal offering ni Jose ug ni Maria, migawas si Propeta Simeon. Ug nalipay kayo siya, kaningon siya, natuman na gayod ang gisaad sa Espiritu Santo, nga dili ako mamatay, gawas kun akong makita sa duha ko ka mga mata, ang Mesiyas. Ug diha mingon siya, karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot ng imong sulugoon, muhalin na nga malinawon. Itugot ng imong sulugoon, mamatay na. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam at tubangan sa katawhan o sa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Prophetic words of Simeon. Tungod kay siya, iya manggihisgutan. Ang mga Israelita, mapasigarbuhon nga miingon, kami mga pinili sa Dios, mga anak kami ni Abraham, o kami giandaman og kaluwasan. Pero si Propeta Simeon, niining iyang paghalad usab sa bata, siya miingon nga usa ka kahayag nga magpadayag sa imong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nindot kay kini kay gipakita ang kahayag bisan sa mga dili Hudiyo, ipasabot nga makaambit kayo di ay og kalinaw, makaambit kayo di ay og kaluwasan ang mga dili Hudiyo. Nindot yun kaining pulunga nga ang kahayag gihatag sa mga dili Hudiyo sa pagkatao sa atong Ginoo ug mao kini ang mga panagna ni Propeta Simeon. Pagkaanindot no, gihimo naman di ay ang panagna ni Propeta Simeon nga sa diha nga nakita niya ang batang Hesus. Ug ningon pagid siya, Ginoo, okay nang mamatay ko. Kuhaan ako kay akong nakita sa duha ko ka mga mata ang Mesiyas nga mao'y muhatag og kahayag bisan sa mga dili Hudiyo. Hinaut unta nga kita mupuyo gayud sa kahayag. Kay si Hesus mauman ang tinuod nga kahayag ug ang magpuyo sa kahayag matud pa sa Ebanghelyo ni San Juan, siya pagatawgon nga mga anak sa Dios. Sa ato pa di ay ang tao nga magpuyo sa kahayag, ang tao nga magpuyo sa kalinaw, ang tao nga magpuyo sa mga sa mga maayo, siya di ay tawgon nga anak sa Dios. Ikaw, gibiyaan na nimo ang mga dautan. Kay kung wala nimo biyae ang dautan, anaa ka gyapon sa kangitngit, wala nimo pamatia ang mga wali sa mga kaparian ining atong panahona, wala nimo pamatia hatagig panahon ang awhag sa ato nga mga sa atong simbahan nga atong talikdan ang atong pagpakasala. Talikdan nato ang kinabuhi sa kangitngit. Mao man gyud ni ba ang tawag sa atong Ginoo? Unya hinumduman gyud ta nining mga adlaw labi na sa pagkatao sa atong Ginoo nga ato yung talikdan ang kinabuhi sa kangitngit. Naghimo kag dautan tingali kanang mangunguot ka o tingali kawatan ka o tingali kanang imong pamatyon lang ang mga tao aron ikaw matulis mangkuwag kwarta. Kung nakadungog ka karon nako di man ulahi ang tanan. Ang Ginoo nagpakatao aron talikdan nato ang kinabuhi sa kangitngit ug ato nga dawaton ang kahayag nga mao si Hesus. Dili gyud sayon nga magsunod sa atong Ginoo. Naa gyud ang cross, naa gyud ang kapaitan, pero atong hinumduman nga tamis ang purong-purong kung atong natilawan og masaksihan ang kapitos sa kinabuhi. Dili pud nato maaninaw ang kaanindot sa kinabuhi kung wala nato mahiagian ang mga kalisod. Ang mga kalisod mauman
ang magdala kanato nga atong handumon nga tamis ang kagahapon tungod kay ato mang nakita nga kini maoy naghatag natong kalig-on aron mupadayon sa atong pagpanikay-sikay nining walog nga puno sa hagit sa kinabuhi. Piyesta karon sa Oktaba karon sa Pasko, Disyembre 29 og piyesta usab ni Thomas Becket, ang usa ka arsobispo nga midipinsa sa simbahan gikan sa gahom sa gobyerno apan iya yung gidipinsahan ang simbahan. Mo nang atong ipadayon ang atong kasadya nining Pasko sa pagkatao sa Ginoo ug ato lamang hinumduman nga ato yung puy-an ang pagka-obedient to the church, obedience to the church, atong puy-an ang obedience to our parents, be obedient to your parents, unya atong paningkamutan nga kita makasulod sa simbahan ug muhalad, unya ato pong hinumduman nga walay makasasala, nga talikdan gayud sa Ginoo, sa kanunay anaa, sa konsensya, nag-auhag ka nato nga atong talikdan ang kangitngit aron atong atubangon ang kahayag. Mao kini ang mensahe sa Pasko, ang Ginoo nagpakatao aron kita mudawat sa kahayag ug mopuyo sa kalinaw uban sa atong Ginoo. Ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong Christmas greetings sa nagtrabaho sa Prime Star, uban ni Father Diding Aguilar Jr., dinausab sa Cathedral Bookstore, ug ingon usab dinha sa Memorial Gardens, dinha sa mga minteryo. Labi na gayon, greetings nako nila ni Jason, ni Ai de la Para, ingon man usab nila ni Dave, ug sa tanan nga nagtrabaho dinha sa minteryo. Padayon kita nga limpyuhan nato ang mga lugar din kita na-assign. O ingon man usab akong timbaya dinha sa Sacred Heart College of Calamba, akong timbaya ngadto ni Ma'am Mediha, o ingon man usab dili nako kalimtan usab si Ma'am Bebe Galieros dinha sa Panaon. Hinaut unta nga ang tanan nga mga principal, Ma'am Luz Ferrarin, Ma'am Nelly Umambak, ni Ma'am Waidi, ni Sir Glenn, ug sa tanan nga mga principals, ninyong tanan, Merry Christmas, Happy New Year, God bless. Mabuhay ang Archdiocese sa Osamis. Merry Christmas na tong tanan, katawhan sa Dios. Merry Christmas sa ako nga mga amigo ug amiga, labi na gayon dinha sa prelatura sa Isabela de Basilan. Ninyong tanan, Jojo Molihon, sa tanan, Belma Manalastas, sa tanan, John Nunyal, sa tanan, nila ni Jackie, nila ni Jackie, ug sa tanan gayon, nako nga mga amigo ug amiga, ni Darwin Humuad, ni Mario Rabado, ni Mark Cyril, ni Attorney Marby Humuad Arnoco, ingon man usab ni Dodong Aldwin, ni Edward Philip Dingkong, ni Oliver Dingkong, ni DC Dingkong Aliason, ingon man usab ni sa tanan ni Ikoy, ingon man usab nila sa tanan ako nga mga apo, ninyong tanan, Merry Christmas na lang. God bless. Mabuhay.